Yun mga guys, nata diri ran sa Cagayan sa BIR. So nagmeeting ta diri sa tuang amo. Sa palit ko paniud to kay gutom na. Ako'y pansit. Pansit. Tas kanon. Pugong-pugong na paniud to ni guys. Ay medyo marag madugay pa to sila. Di sila mabag, di mahuman. Nakita nyo rin yung kamot na mga kaon. Medyo panusan kanon. Bahaw siguro niya. Bahaw man. Mudah mo siyang kanon. Init naman tak. Kalau tu ada kanon kan. Buto na. Kapok na guys baik eh. Doang isa. Ito lang isahon o gaan sulod. Nauboy ang daan. Pansit og kaon pa sa mo na. Libre na pinudto na. May magdita anad kinauboy. No? Nauboy ta. Untas gahusat sa doang amo. Nihinay patagkaon na rin. Ito ta mga guys. Pansit, bihon o kanon. Inauboy ta. Bili-bili mga guys. Kaon yun. Ito pa na biya. Yun ni si Cagayan. Cagayan ni mga guys. Sulban ang panunod to. Sulban ang panunod to mga guys. Sulban ang panunod to. Dugay pa man to sila kay busy pa man to. Uli layo pa may gulian. Labaw pa may ulian na mga niya. Kaon ta mga guys. Kaon ta kay ulit ang mapas mo. Kung pugong na niya, fights na niya. Ano na yato paniud to? Mintas gaho data. Nahinap to kaon na niya. Dili na niya timo. Kaon na guni. Kanon naman niya og pansit. Sudan. Ayos kayo. Magdita bush scout mga guys. Pili ano.
Sulban apa nito? Asura. At pakitag buko juice. May tubig. Kini na lang. Kahit sa man eh. Unsa di mo? Di man eh unsaan pag open. Buko juice ni siya. Pure ni nga buko. Pure ni nga buko juice. Basura ito ng kuan. Okay kayo. Tubig na itong imnon. Sulban ang paniod to mga guys. Ana na tirada na basta. Ngani mga sitwasyon. Ba't anad ka sa mga cowboy ba? Ginawboy ba? Anad ka. Sulban ang paniod to. Isa? Natural natural buko juice. Uy nakabutan ni natural buko juice. Samtang gahawlat ta dire sa parkingan, ya pa man sila sa BIR. So waiting ta dire. So sa payang dugayan, ug mao lang to ako ang kasir sa inyo ha mga guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ini ako ang video. Kita-kita na pa next video. Busugin ko. Daghang salamat. Bye-bye.